Ubay-ubay na usab ng mga kalihukan ang padayon nga gitagad ni Gobernador Ruel Ragay. Digamo ni manang labay nga si Mana, pinasubay gyapon siya padayon nga pagdumala sa renda sa pangagamhanan sa kagamanang probinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Report Setyembre 13, 2014. Kinahanglan nga mas paligunon ang ilang mga trabaho pinaagi sa pagpalambo usab sa ilang mga kahibalo aron padayon nga mosalig ang mga katauhan sa trabaho sa kapulisan. Mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa laing hutong na usab sa mga kapulisan nga mitapos sa laing hugna sa Criminal Investigation Course. Kini mo ang milangkob sa Class 06 2014 alang sa laing lakang sa kwerpo sa kapulisan, alang sa dugang pagpalambo sa kahibalo sa mga sakop sa kwerpo sa kapulisan. Mato ni Gobernador Digamo, dili usikan ang mga kahigayunan nga sama nini tungod kay alang kaniya sensitibo kayo kanunay ang trabaho sa kapulisan. Siyang bahin gipasalig ni Gobernador Digamo nga andam kayo ang kagamanang probinsyal nga motunol og suporta ngadto kanila basta anaa sila sa katarong si bisan kinsa pa ang ilang maligsan. Dugang ni Gobernador Digamo, dako kayo kakuhan ang mga kapulisan alang sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahusay sa katilingban dinis lalawigan. Sila ang nahinom ligon nga katambayayong sa kagamanang probinsyal alang niini nga katuyuan nga miresulta na og maayong kalambuan. Kini labi na ang kalabot sa gipakanaog nga deklarasyon nga conflict manageable og development ready province nga usa ka dakong kalampusan sa hiniusang paningkamot sa kagamanan. It is something that you must do with utmost care, with passion, commitment, and dedication, or else you might end up bungling up the process. It cannot be denied that there have been several reported cases of bungled investigations which resulted to criminals leaving the investigation desk free instead of languishing in jail for the crime that they have committed. Our police officers, besides having the virtues that I have mentioned earlier, need technical expertise, especially in the manner of conducting their duties and responsibilities, especially so when conducting investigations. It is in this light that I would like to extend my congratulations to the entire PNP leadership for holding this activity. Ato tumong pagpaka niya na. This will certainly give our police officers as much needed boost in the performance of their job. This is very much relevant in our present situation, as the province has recently experienced a series of high-profile crimes that happened one after the other in the past couple of months. While it is true nga atong mga pagkakapulisan aduna na mga ibang kaagan kabalabot sa mga police works during their basic training when they enter the police service. But like I always say, learning is never an ending process. Those basic techniques need follow-up. Sama niini nga specialized ang pamaagi aron mas masabtan gayud sa kapulisan ang mga techniques o pamaagi alang sa paghimo o criminal investigation. The provincial leadership is very happy with all these trainings and courses extended to our police officers, since this will make us more confident and trustful of your abilities and capabilities and of the kind of service that you give to the people of Negros Oriental and Siquijor. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang dakong kalipay ug pasalamat nga nalakip ang lalawigan sa Negros Oriental sa gipalapad nga programa sa Coordinating Roads Investments for Development Concrete. Kini mo'y gipadayag sa pamuno lalawigan dungan siyang paglagda sa Memorandum of Understanding kon MOU alang sa mga programa nga gipaluyuhan sa Asian Foundation ug sa Australian Aid kon AusAid. Kini giulagway ni Gobernador Digamo nga dugang nga kaymanan nga magpalig-on sa mga paningkamot sa kagamanang probinsyal paggama og kadalanan ilabi na gayud sa kabukiran.
Base sa kasayuran, ang maong programa mo ay mamahimong behikulo alang sa pag-ila og mga priority roads, pagtunol og ayuda alang sa mga giilang kadalanan ug ang paghimo nga manungtaron sa mga road developments. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, abre kayo kagamanang provincial alang sa mong kalambuan tungod kay kinig gadala usab og daghan kayong mga kayuhan. Kini labi na nining panahona nga hinay-hinay nga naangkon sa lalawigan sa Negros Oriental ang kalampusan kalabot sa suliran sa insurensiya. Usa sa hinungdan niini mo ang pagdala og mga kalambuan sa kabukiran, ilabi na gayud ang mga kadalanan. Kini mo'y kinahanglan nga magpadayon og mamahimong malungtaron aron wala nay rason pa nga mosalig ang mga katawhan og laing mga tinhuan. In behalf of the people of the province of Negros Oriental, let me extend my deepest gratitude to all of the people, institutions, and government agencies that gathered and collaborated in order to have this activity. It is a source of great pleasure and honor for us that you have included our beloved province in this project, as it is very essential to our continued effort to bring a road network in the countryside. As you may already know, this is something that we have achieved after the province of Negros Oriental was declared as conflict manageable in as far as insurgency problem is concerned. We believe that our timely interventions, one of which is by providing accessibility to the various far-flung areas by virtue of road facilities and other infrastructure projects, have been instrumental in achieving our goal of peace and development in the province of Negros Oriental. This recent accomplishment and our sincere collaboration will certainly bring more positive results to the lives of our people, who are the main reasons why we work so hard. It is in this light that I would like to reiterate our most sincere thanks to all of you. This means a lot to us, as this will greatly help the province of Negros Oriental. And since we belong to just one region, this is for us and the entire country as well. Mas paligunon pa sa kagamanang probinsyal ang pakigtambayayon niini sa mga kasundaluhan aron tinuray nga matagan og kasulbaran ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kini mo'y subling gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kadakuan sa Philippine Army pinaagi ni outgoing 3rd Infantry Division Commander General Aurelio Baladad ug 302nd Brigade Commander Colonel Alan Martin. May bisita kang Gobernador Digamo ang duha ka mga opisyal sa kasundaluhan alang sa nagkadiyang mga katuyuan o gilisugutan. Kalakip nini ang pinakaulahi nga estado sa internal peace and security operations sa kasundaluhan dinhi sa lalawigan nga matud pa nakaangkon og kusganon nga suporta gikan sa mga katawhan. Ug lain ini mo ang pagpadayag ni General Baladad ug dakong pasalamat ngadto kang Gobernador Digamo subay siyang pagbalhina og bag-ong assignment isip bag-ong pangulo sa Eastern Command nga nagbase sa dakbayan sa Davao. Gikalipay ni Gobernador Digamo ang kasayuran nga padayon nga nikunhod ang puwersa sa New People's Army nga galihok partikular na sa habagatan nga bahin sa lalawigan. Subay niini nang hinaot ang pamuno lalawigan nga tinuoray nga mawagtang ang ilang kalihukan sa segundo ug tersero nga distrito sa lalawigan. Aron kini mamahimong kusganon usab ang pagpatuman sa kagamanang probinsyal ug ubang mga ahensya sa kagamanan sa mga proyekto nga gikinahanglan sa mga katawan. Dili gayud lungan ang mga paningkamot alang sa tinuray nga pagsumpo sa sakit nga tuberculosis or TB dinhi sa lalawigan. Kini may gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipagayon nga paglagda sa Memorandum of Understanding kalabot sa padayon nga pagpatuman sa TB dots dinhi sa lalawigan. Dako ang kalipay ni Gobernador Digamo nga padayon nga mikunhod ang kaso sa TB dinhi sa lalawigan aron kinahanglan nga kini tinuray nga mawagtan. Kini tungod kay bisan og matambalan ang mga sakit, padayon kini nga nahimong leading causes of morbidity lukop nasod. Subay nini, mato ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kusganon nga suporta sa kagamanang probinsyan alang sa maong programa. Abri ang tanan nga pasilidad sa balay tambalanan nga mamahimong sentro alang niini nga paningkamot sa tanan nga level sa kagamanan.
Matod sa Pangulo Lalawigan, bukas kayo ang iyang dughan sa mga laka nga sama nini tungod kay nag-unaman sa iyang mga programa ang alang sa kahimsog sa panlawas. Baruganan ni Gobernador Digamo, mamahimong walay pulos ang mga gilusong nga kalambuan kun dili himsog ang katilingban. On a personal note, I would like to emphasize that I have a soft heart for health because this is one of my priority concerns of my administration under our flagship program that us sa probinsya. Magunsa man ito ta? Magdigamo ta. Magdigamo ta is anchored on 4 core areas. These are health, education, livelihood programs and projects for peace and development. Meaning, una ang akong programa sa health sa ato ang Magdigamo ta program. So in closing, may I say that our celebration of National Tuberculosis Month has been made more meaningful with the inclusion of Inampoy, Inapoy CPH, and Mabinay RHU. May there be more partners. Karon. Ang tanan nga niya karon nga 14. Pasalamat po ito sa inyong desire to eradicate TB in Negros Oriental. So daghan kayong salamat kaninyo, and rest be assured that your provincial government will continue to support the program. Nagpadayon ang pagtunol ni Gobernador Digamo sa iyang kamot alang sa kusganon nga pakigalayon tali sa mga kalungsuran ug dakbayan dinhi sa lalawigan. Kini labi na gayud alang sa hinisgutan sa nagkadiyang klase sa kalamidad ug katalagman nga matag karon og unya mutugaw sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Pamahayag nga gipabot ni Gobernador Digamo atol sa gipaygayon nga pagbansay-bansay kalabot sa Incident Command System kon ICS Basic Intermediate Course. Kini mo'y pinakaunang higayon nga gipahigayon nga pagbansay-bansay sa ICS alang sa mga lokal nga kagamanan dinhi sa lalawigan nga gipaluyuhan sa kagamanan provincial o sa Office of Civil Defense kon OCD. Kini nga mga lokal nga kagamanan ang gilagkuban sa lungsod sa Manhuyod, dakbayan sa Bais gikan sa norte nga bahin, samtang lungsod sa Zamboanguita ug Siaton gikan sa bakatan nga bahin sa lalawigan. Kini nga kalihukan ng kusganon nga gipasugdahan o giduso ni Gobernador Digamo aron mahatagan og dugang nga kahimanan ang mga lokal nga kagamanan pagdumala sa sitwasyon sa panahon nga adunay moigo nga katalagman sa ilang tagsa-tagsa ka mga lokalidad. Kung kay baluan ng ICS usa ka ladderized to hagdan-hagdan nga kurso nga magatudlo sa mga responders ug mga kahibalo unsaon pagdumalang usa ka sitwasyon. Kini nakita ni Gobernador Digamo nga usa ka mahinungdanon nga kahimanan nga ngayan nga maangkon sa mga lokal nga namunuan. Apan tungod sa kadako sa gikinahanglan nga pundo alang sa pagpasiugda sa mga pagbansay-bansay, kini mo hinungdan nga giabaga sa kagamanan probinsyal ang nagkadaiyang mga galastuhan. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, kini usa ka paagi alang sa iyang padayon nga kusganon nga pakigtambayong tali sa mga kalungsuran ug dakbayan dinhi sa lalawigan. Kini tungod kay dili sa tanan nga panahon nga naa ang kagamanan probinsyal o kaha daling maabot sa kagamanan probinsyal ang matagdapit dinhi sa lalawigan. Dugang ni Gobernador Digamo ang hilisgutan sa disaster management, kaakuhan gayod sa tanan, gikan sa tanan nga level sa kagamanan, pribadong sektor ug mismong sa mga katawan. You know why we did this? It's because kanuhan ang nato ang kalamidad. Dili na nato ni Maginay nga mayroon pa tayo bason o dili mabot no. Ang ato is always to be prepared kay lanta. Kanuhan nato ang kalamidad na karon tungod sa prevail ng climate change. As governor of the province, it is my hope and it is my may yung katuyuan na wala kayo usang makalas na kinabuhi panahon sa kalamidad. So that is why naatakaroon din ipuluhan din dako nga kwarta sa provincial government ang kabahin din mga programa nato kay gusto ko nga matagal yun na ito sa itong pagtagal na itong mga katawan panahon sa kalamidad.
Kanunay gila ni Gobernador Digamo nga malig-on nga katambayayong ang kaupungan sa Girl Scout of the Philippines alang sa nagkadang hilisgutan dinis lalawigan. Busa kanunay andam ang kagamanang provincial nga makig-alayon tali sa mga sakop sa Girl Scout of the Philippines alang sa tumong pagbaligong pa sa nagkadayang serbisyo sa kagamanang provincial sa lalawigan sa Negros Oriental. Mensahe nga gipadangat ni Gobernador Digamo alang sa lain usab nga hugna sa annual council meeting sa GSP Negros Oriental Siquijor Chapter. Mato ni Gobernador Digamo, ang mga sakop sa Girl Scouts ang adunay dako kaayo nga kakuhan alang sa tumong pagkabot sa kalinaw kalambuan dinis lalawigan. Dugang sa pamuno lalawigan, iyang gila ang scouting movement isip usa ka tambok nga luna alang sa pagpalambo sa komunidad in particular ug sa nasod in general. Subay niini, padayon nga motunon og suporta ang kagamanang provincial alang sa mga kalihukan sa kinatibukan nga scouting movement dinhi sa lalawigan. Kini tungod kay matod niya, ang scouting movement usa ka kalihukan nga gadala og daghan kayong kayuhan ngadto sa kinabuhi sa kabataan ilabi na gayud sa mga kababayenan. Matod sa pamuno lalawigan, usa gayud ang sektor sa kababayenan sa gihatagan og dakong pagtagad sa kagamanang provincial pinagi sa pundo nga gigahin sa Gender and Development KUNGAD. The Girl Scout of the Philippines has come a long way in shaping and improving the lives of young girls and developing their full potentials to become useful and productive citizens of the country. As someone says, the Girl Scout is an organization that constantly gives you new goals to achieve, and that's what life is all about. As you recognize and hand over awards to all those who have helped the GSP Negros Oriental and Siquijor Council grow and become what it is today, I also convey my congratulations to the officers and staff led by the President, Maria Tiscaño Villegas, for their dedication and commitment to the cause of Girl Scouting. Gipadayag ni Gobernador Digamo yan akong kalipay nga kalakip sa mga programa sa simbahan mo ang pagpaligon sa espirituhanon nga aspeto sa serbisyo sa kapulisan dinis lalawigan. Kini ang gipadayag ni Gobernador Digamo sa usa ka kalihukan nga giuluhan og PNP Movement for Social Transformation kon PNP MOST nga gidumala sa Presbyterian Theological Seminary of Dumaguete. Kini gikalipay og dako ni Gobernador Digamo tungod kay dungan sa pagpalambo sa nagkinang aspeto sa serbisyo sa kapulisan adunay mga kalihukan nga sama nini. Kini dako kayong kalambuan alang sa padayon nga gipangandoy nga pagpatunay sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Nagkuman siya na ako sa ako ang pagdumala ng probinsya. Usahay makaingon ko nga milagro pinahimo nako ning mga problema sunod sa bugo nga higayon. One of the example, we have just declared this province as conflict manageable and development ready. 3 years pa kung gobernador ninyo. When I assumed office as governor by the death of the 2 governors, kabalo magkaanak, nakita na ko kung unsa ka gandimang o gahita ang mga daghan nga paghulga sa insurhensiya sa atuang probinsya. Kanunay nga kalakip sa nagunang mga prioridad sa kagamanang probinsya ang mga programa ilalom sa sektor sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Busa matag kalihukan sa nagkanyang tunghaan ang kanunay usab nga paluyuhan ni Gobernador Digamo ilabi na sa kabukiran nga bahin sa lalawigan. Kinisubay siyang baruganan nga kaakuhan og obligasyon gayon sa mga namunuan ang pagpatungha sa mga kabataan dinhi sa lalawigan. Mensahe nga gipabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga magtutudlo, magtutungha og maginikanan sa Kalabnugan Elementary School sa lungsod sa Sibulan, Baguhaylan. Pamahayag ni Gobernador Digamo, magpadayon ang lakang sa kagamanang provinsyal paghulip sa mga nakitang kakulangan sa mga programa sa natad sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Matag tuig, dakong kantidad ang gigahin sa kagamanang provinsyal gikan sa Special Education Fund alang sa pagtubag sa mga panginahanglan sa mga tunghaan dinhi sa lalawigan. Ang ako naging nagpasalig ninyo nga ako yung tinudkon pagservisyo o pagtrabaho ng probinsyahan. Ako ipasalig ninyo nga kining probinsyahan
naa sa maayong kamot. Kaya ang ganinyo makita diya sa Kapitolyo, dako kayo ang marka diha na akong ibutan, in God we trust. Because without Him, kung wala ang atong Ginoo, dili yun nato makabot ang atong gitinguhan nga pagpalambo sa atong probinsya. Ubay-ubay nga mga mainungdanon nga proyekto ang natapos na og parehong gitunol sa kagamanang provincial ug dakbayan sa Bayawan ngadto sa mga kadagkuan sa tunghaan sa dakbayan sa Bayawan Baguay lang. Kini ang duha ka proyekto sa parehong drainage system nga gitambayayungan sa kagamanang provincial ug dakbayan sa Bayawan alang sa Bayawan East Central School. Mukabat sa kinatibuk-an nga 2 milyones pesos ang pundo gagigahin alang sa duha ka mainungdanon nga proyekto sa maong tunghaan. 1 ka milyon ang gikan sa lokal nga kagamanan sa dakbayan sa Bayawan, samtang laing 1 ka milyon ang gikan usab sa kagamanan provincial. Gipangunahan ni Gobernador Digamo og Bayawan City Mayor Herman Zaranya kauban sa mga kadagkuan sa tunghaan ug barangay ang maong kalihukan. Daling gisanong ni Mayor Zaranya ug Gobernador Digamo ang maong proyekto tungod sa kalisod nga masinati sa mga magtutunghaw ug magtutudlo panahon sa ting-ulan. Pangalan sa probinsya sa Negros Oriental, sa pangalan sa tinatibuk-an kursa sa kagamanan provincial. Ako turn over ini bago na tumawaman na drainage kanan ang tubalo 1 million pesos ngadto sa ato ang pinalanggang mayon. Subay din gipabot sa mga kadagkuan sa tunghaan ug barangay ang ilang dakong kalipay sa maong kalambuan nga ilang naangkon pinaagi sa dungan nga pringkamot sa kagamanan provincial ug sa dakbayan sa Bayawan. Matud ni Gobernador Digamo, ingon ani kalapad ug kadali ang makabot nga kalambuan kung magtambayayong ang tanan nga level sa kapangagamanan. Subay nini, parehong gipasalig ni Mayor Zaranya o Gobernador Digamo nga sila padayon nga magtambayayong aron mapahiluna ang mga kalambuan sa dakbayan sa Bayawan. Gani dakong pasalamat ang gipaabot sa Mayor ngadto kang Gobernador Digamo tungod sa gitunol nga makanunayon nga ayuda nini alang sa dakbayan sa Bayawan. Kini labi na sa pagpagamit sa mga bagong napalit ng mga heavy equipment alang sa mga proyekto sa kadalanan sa dakbayan sa Bayawan. Subay niini, matud ni Gobernador Digamo, padayon nga makigalayon ang kagamanang provincial, tali sa dakbayan sa Bayawan, tungod kay ang mga natapos nga proyekto ang kalakip lamang sa daghan nga mga proyekto nga gipahiluna sa kagamanang provincial alang sa dakbayan sa Bayawan. Samtang tungod sa kadako pa kayo sa panginahanglan alang sa paghatod sa mga batakan nga serbisyo sa panlawas, magpadayon ng kalihukan sa medical, dental, surgical o lakip na gani sa Animal Welfare Mission. Kini mo gipasalig ni Gobernador Digamo sa mga katauhan sa dakbayan sa Bayawan atol sa laing ugna na usab sa maong kalihukan nga ipahigayon sa barangay poblasyon sa dakbayan. Gatosan ka mga residente dili lamang gikan sa barangay poblasyon kundi sa uban pa usab ng mga kabarangayan ang nakapailalom sa maong kalihukan. Sama sa niaging mga hugna sa medical mission, ubay-ubay usab nga mga serbisyo ang gidala sa kagamanang probinsyan, kauban usab sa nagkanyang sektor alang sa mga katauhan sa dakbayan sa Bayawan. Subay niini gipaabot sa mga katauhan sa dakbayan sa Bayawan pinagi kang Mayor Jerry Zaranya ang dakong pasalamat ngadto kang Gobernador Digamo. Kini dako kayong abag sa mga katauhan sa dakbayan sa Bayawan, ilabi na ni adtong adunay na sinati nga ginagmay nga balatian. Kini matud ni Gobernador Digamo, magpadayon tungod kay bisan sa kadako sa pundo nga gigahin matag tuig sa kagamanang provincial, daghan pagyapon ang kulang sa kapasidad nga moduol sa mga balay tambalanan. Kinidugan ni Gobernador Digamo, dili lamang luna alang sa panlawas, kundi ang medical mission na himuusab nga luna alang sa pagpalambo, sa panginabuhian sa mga katauhan, pinaagi sa pag-atiman sa mga kahayupan, pinaagi sa buhatan sa veterinaryo. Gidala usab ang nagkadiyang serbisyo alang sa mga kahayupan, sama sa pagpamurga, pagpamakuna, paghatag og bitamina, og labaw sa tanan, ang artificial insemination. Kining tanan mato ni Gobernador Digamo ang magpadayon tungod kay buot niya nga dadon gayud ang mga serbisyo paduol sa mga katawan.
Karong adlaw, nagpasalamat kita sa atong mahal nga gobernador nga nibisita sa atong syudad. Wala magayon kundi nagdala o mga kaayuhan. Kaayuhan kabahin sa mayong panglawas, mga tambal o ubang na serbisyo sama sa atong sa livestock, no? Kaya doon naman kita ikan sa atong Provincial Agriculture Office na nagatanyag usab sa ilang mga serbisyo. Now, sa pining higayon, ihatdan kita sa gasa sa atong butang gobernador. Ako bilang mayor sa siyudad sa Bayawan, nagpasalamat sa nini wakta makalimti niya. Apil ta sa iyang mga programa. Ang ako lang niya karon pinagi kini usab sa panagtambayayong sa syudad ug sa barangay. Si Kapitan Rumbinis ning kamot gayon nga mapadala kining programa dinhi sa barangay inubanan sa pagpaningkamot usab sa ato ang mayor. Mao ning niya kining gitawag nato og medical mission. Usa ka misyon nga makahatag og kaayuhan para sa paglawas sa ato ang mga katawhan dinhi sa barangay poblasyon. Kung manghinaot unta ko nga ang tanang katawhan dinhi sa barangay poblasyon o mga kasikbit nga kabarangayan mapahimuslan kani kay usay kayo ni kay daghan kayo kog tambal nga gidala diri tinuod bang Samtang alang gyapon sa inyong mga sugyo to ka reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart ug 0905-606-6660 sa Globe. Mo kadtong naglangkob sa lain usab nga edisyon sa Provincial Report Setyembre 13 tuig 2014. Hantod sa sunod semana alang sa itong padayon nga panaguban anong paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon, kini gyapon ang inyong ubos nga higala, Adrian Sidilio. Daghang salamat. Oriental Mulambo, magligamutan. Proyekto sa gobyerno, buligan pa. Health and education, livelihood programs and projects, buligan pa. Magtinabangay kita, magbigamutan. Kitang tanan. Hanggang sa pamilya, sa bayo ug sa lungsod, sa tibuok probinsya magbigamutan. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magbigamutan. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magbigamutan.